hapon sa tanan, sa mga vlogger, sa mga netizens, sa mga kilala ko. Yari ako subong sa puro ka mga barangay Kamingawan, Cabancalan City. So yari ako subong no sa pagusisa sa nasunog nga balay no sang kagapon sang kagahon sa mga alas 3. So aton karon pag interviewhon ang tag-iya sini kung ano ang kabangdanan sang pagkasunog sa iya nga balay. Pero antes sina magapangayo gid ako sa inyo sang pabor nga sa diin pa-like, share, subscribe kag ipinduton ang notification bell para sa masunod nga video nga akon nga pagahimuon. So mga guys, update ninyo ako no sa pag tuklas sini kung ano ang kabangdanan sang kasunog no sa pagsunog sini. So ang tag-iya sang balay nga ini nga nasunugan amo si Manong Warlito Flores nga yari diri nagapuyo sa puro ka mga Cabancalan City, Negros Occidental. So God bless everyone. Inyo ako updan sa video nga ini. So ari mga guys no ang iya nga mga tanom diri sa palibot no, sa nasunugan no nagkalalaya ang lubi no ang nabilin no ang mga atop no nga mga sin. So nakupugid ini tanan no si Manong Warlito isa ini siya ka manugbulong. So magadto ka di sa iya kung gusto mo nga magpabulong sa magapati lang sa iya manong gusto man mag-ayos sa mga masakit kag ginakuha ini siya sang bisan sin-o lang nakakilala sa iya kag ginadala siya sa ginasugat siya diri no ginasugat sa mga salakyan, motor man o pick up, tricycle. So amoy ini ang nagkalatabo sa iya nga balay nga nasunog. So dugay-dugay aton siya pag interviewon kung ano ang kabangdanan no sa pagkasunog sini. So may hayop-hayop siya diri no ginhimuan siya hayop-hayop sang mga kasilingan man sang mga kakilala sa mga president kagintagaan man sang mga bulig no. So maayo pa ni kuno mga guys nga makawatan ikaw no sa sulod sang balay kaysa masunugan kay wala gid ka sang bilin. So ang supot nga ara sa lawas niya amo lamang ang nabilin. So makadto kita didto sa iya guys kay aton siya pag husisaon kon nga ano ang natabo kag nasunog ang iya nga balay. So tara na guys. So amo ni siya ang tag-iya sang balay nga nasunugan. Manong may hapon. So amo ni si Manong Warlito Flores no. Si Manong Warlito Flores isa ini siya ka mangunguma pero isa ini siya ka manog bulong man. So isa nako diri no nga nagapabulong kay Manong sa iya dayon sa akon nga anak kag kadamo ni sa iya nga mga nagapanulto lang diri kag agud nga magpabulong. Nong pwede ta ka pamangkot nga nasunog ang imo nga balay anong kabangdanan man? Way kabangdanan eh. Pag human ako pangadji ipatay nga tila. Patay na ko tanan saka ko dito. Pag human nyapon ko kay ni apay ako serbisyon akong asawa. Kasi gabi ako nang serbisyon ma'am. Muna pagkakuan lapoy naman ko raw sara. Buska kog banig pag human pangadji sa akong tubangan sa akong asawa. Pagkakuan buskag ko balik tubog. Nya kalapoy ko kanya bakting gani na ko gikan na balikaw ka pag adto na ko kay may mga utangan dito. Di apa. Eh kuan si Ma'am Sumonga. Sa imong pagtulog patay ka ng suga o ano? Patay. Napatay as pati ang imo nga suga nga kuryente. Ang kaning kuryente wala. Kay kanang altar na ko ma'am, kanang santos na kong Sagrado Corazon de Jesus. Pasuga na ma'am. Pasuga. Kay og bunaog ka nga tan-aw niya nagabi ngit. Oo. Kita. So daw ginapulawan mo na kita siya may raw pulalawan. Pulalawan.
Sa imo nga dapog nang waisang kalayo? Dito din higil magsugod. Ah. Natingala po, kawa man sa salog, dayon man sa atop. Nilablab na. Balayan ko no halin. O pagliso na ko, init na ako kwa, kay gana ng kalayo. Sa silmo naman, mga ako'y nabitbit lang akong nabitbit sa kabukundan o habon. Sa kabu. Mayo kay nakabata ka pa. Ay nakamata kay init na. Oo. Pagliso na So, ko, lakso, piti naman kalayo. Na At kung gitawag niya kong bata. Oo. Dong, tabang dili dong, balay na ko suno. Ikaduha man eh, kani tunga ni. Oo. So wala sila yakabatyag man nga Wala. ano na ang imo Madilablab balay. na. Lablab na. Linong kayo ma'am, pero natingala ko kaning siga ani, lapaw pa sa buli nga tibuok kayong gataliw tiyo ang siga. Oo. Muni, palibot no, masita sa napatay noon, palibot, gabi ato, mga matay. Oo. Nakita naman na kay ano matimbuok ang Gatimbuok ma'am, babaw. wala gyud lang gapilay, wala. Ana gyud gatibok siya talinis kayong tumoy. So base sa imo to nga ano nung no sa imo to nga pululawan bala nga Wala ayan, ko'y pulawan, kay ang suga man ninyo nani. Oo, amo gani. Pero wala dito day, layo na diri, kay tungod na sa santo. Hindi halin dito man sa tiyak nga Dito Ah, man sa piyak- pikas man. O sa parte man dito lapit sa tumoy. Wala iya sa Wala. lapit sa una ang kalayo. Oh, yun hila ang kaning suga. Pero Oo. hulot yun tanan akong gamit. So wala siya ya dira iya sa imo nga gin Wala. servisan nga Oo. dira ka to permis Oo, ang wala, una no wala dira dito dito sa iya di- sa piyak. Dito tiyak. Ang Oo. tika sa iskina nga dito to, wala. kay sa kilid ya kuno may klayo. Hmm. Kuha na. Nagwa. Hindi Unya may nagawa na, nga tilap-tilap na nga tunas mayo. Oh. Mutong pagliso na ko, pwede na. Kulat na Mayo di kay way ka nadulaan sang ano nga amo no to natabo nakapanaog Dagong kaya. ka, ang banig niya ra. Hindi tan siya isa kay di ko manawag tani. Di mo ko manaw kay ang gusto na ko, mag-unong lang ko lang. Ay, sus. Di na noy kay. Abi ni mo noy, ato siya nga natabo. Gin ubayan ka gihapon kay nga ama nakamata ka, nakabatsyag ka init. Nan. Okay, kung nga, So, batagan pagliso na ko, oo. pwede na kalayo day. Mm-mm. Nitilap nga to, dali lang kayo, apo to ni kusina. Oo. Ning agpas man eh, kay kwaon tag TV dito, katong akong video kiyang nagako, ug tapos taas. Pwede niya. Wala kaabot. Mm. Ning sugat ng kalayo ani, puntahan. Kay pagkon sugatan ang klayo. Ah. May kalayo mo nagbitin day. Okay na ano na to siya mo. Plus pa ang kuryente nasunog ng kuryente. Wala, tunog na. O sa ara sa palibot sa ara sa imo balay. So Kaya naglinupok. tuyo na ako, nga di naging matabang. Munong ko sa- Ay, hindi na. Akon nga amay no isang pagkasunog man sa amon balay, amo na iya nga ano pero singgit sa nga singgit. Pero ara sa iya pinsar kun maunong kuno to sa iya nga balay, why man sang mahimo hindi naman tumabalik kuno nga balay. Di na. Oo, kundi ang iya nga ano, nga luwaso na lang niya iya kaugalingon guwa siya sa iya balay. Ito ko na, pag kuha na ko sa kuhan, kasunod na, nangatagak ng kalayo day. Kay amo na isang ginasiling no nga maayo pakawatan ka. Kay kun ano to ila tuyo, makawatan ka lang pero ang kalayo gani iya ubuso niya gid. Ako din di kuan gani, sa bagyong udit guba naman din yung balaya kayo, 80 pa man yung matukod. Mm. Wala ko maipagtumba sa bagyo. Oh. Pero kani, ang mga tinaguan na itong tinagdutay. Oh. Dako, bigyan kami din. Ay sige lang na. Yan, normal. Ang importante buhi ka. Ang kwarta makita lang na ang balay, ikaw na malang pud isa okay na ni mapadako-dako mo ni matukod-tukuran. Biyawan lang yun. Mabalik lang na. Sa atong akong nabana sa kong Oo. akong Mumbai, batuon na lang ni. Nila. Huwag awin Yung mo gani sila nga balhinon, yung ako. Dinhiman ko makapundar gyud, ako balikan ko wala tong disgrasya. Mm. Mayo na ni. Pwede ka lang maantad noy, hindi ka lang dira. Dira na ka. Antad-antad ka lang. Kay Hindi ka lang mo balik sa, nasunugan. Ako makilito ni. Pero mukalot ka ni Casillas, di pa kakalaw ana nilay tubig. But Kay to be tubig on. ni. Kani. Nananay lubinggi nagharag. Hindi ka lang mabalik dira noy. Diri ka lang isol-isol lang. Place lang. Oh, ma-iklis ka lang di kada mag ano kay nasunugan na dira nga ano, diri ka lang. Sus pila ra gyud balay god noy kay Siya naman ang isa. ikaw na malang usa og naa magi apo.
makabulig sa imo nga padako-dakoan ang imo nga. Magtulog na tayo. Oo. Then pagkakaroon mo kuha tag area. Amat-amat lang. Di ba na mabulti? Amat-amat lang. Amo gitna kay waay kitabi Yung try ko, kapakot malimot, sang ma'am. Yung try ano. malimot yun. Oo. Insakto na pa mas. Kuan sa lawas na ko. Tapot unya no kani dihan isa ilang parinagti palit ni. Kay maligo ko. Pero tinabuli ito akong puro. Oo. Why kinisan? Niya nang hatag tod pulpusan nila. Di ko ka kuan. Di lang ana. Sige lang. Ilam na ko buton. Oo. Ayun ako Kay makaulaw ama, ni ma'am. Hindi man na Kay sila mura ko nga makalimos ba. hindi na siya ano noy kay maski hindi ka mangayo kun amo ni ang nagtabo sa imo ya ang tao mabulig lang gid na iya. Katong taga kuan ganina taga diri sa Balisong kay daan ginantin lambalan bisag tungang gabi mamukaw tuagi ko ba. Dadong ko ospital uban gi ko. Pero sabot Ang ni nakadumdum ay bisag gabi yatod lang ko ninyo kay Oo, duagi ko gigdaan bisag na tuko kadlaw. Una nga ingon ako palihog og makatulog ninyong pasyente pauli na kuan. Ti pag ano taklad diri pag husisa sang ano sa suga ni may nangusisa di sa imo kun ano. Musiko. Ang musiko? Siya tan ko ano gapon. Gapon. aga pa. Aga pa kayo. Ti anong kuan nila? Anong findings ko no? Niyaray kabuli. Oo, ah. Maghuya ang mga plan. Ay hindi ka mag ano sina ni nga mahuya ka kay ang bululigan gid na. Kaya ako noon, og pabulig niya yung mga lain na gyud na lisod. Kay akong gamit ma'am, di ka matuo. Pertil magining kalayuha, pero agid matisbing lang ang akong daw. Pero ini nga obligasyon naman ngay imam ning kadtuyan ang parte naman ni sa panghitabo diri. O hitabo gani. Ay tabo Pero ano. tawhay yun. Magpabilin yun nga pasigihan ko ang obra. Kaya wala mang gitisbing. Oh. Ang importante noy ara lang Oh. kompleto lang ang Kompleto ang lawas. Oo. Ito ang kitaya nga mga Pinoy nga daan kun ano to kung bululigan. Ay, Buligay ni ako. gid na. Ni ako. Di sa gabi imam basta niya ilisod. Mubuli ko, bakulod Sila pa. po ara sa gobyerno ara po na. Dumagiti. Mga natago mo nung pila ang burubanta mo nga. Ay basta kay ang akong nataguan nga gawas dinis gawas. Basta kada ko. Unsa pwede ta mabalaan. Baba mo ka na. Murag laga lang ng manggod kay Ay, maning di ako man na. pigado dahil kay ngunang tao nga ipasubraan mong mano. Ay. Hindi Di ko Mga minata. pila banta mo nung imo. 400,000. Puros libon di akong di ba may plastic man sa unang baga nga mura imilop. Oo. Munay akong gipilo gikuanan ako goma tunga ana. Wow. Ibando. Gihapin sa guntaninang nuglaka. Yalain pa nang sikata-kata. Sa bulsa na Pero ko. ang mga coins sina, Ay. kuha na nasunog. Nasunog nga. Mga pulo. Ang pulo na. Wala tunga. Kaya daw amo na sa amon to sa una, amo na mo na way nasunog. Ang karaan ako nagpabilin wagi ba nga. Ang katong mga dumaan tong Rizal okay ra to. Oo. Pero ang ning mga bago nga Bago? pulo, di ba? Wala. Daw Tunaw. Nya may dibitay pag niya gani nga 500 to pero bangagon. Nga nung na bangagon man gianay? Ay di ka on lagi sa. sa klayo kay matunaw na ang tunga sa pulo di ba? Sa naore ko niyo. Oo. Pakita na ko ma'am. Di ba nagsingsing nila di pa mulot sa grapo niya. Naghana niya. Sabi na pa paano diha katong imuhang basta ato hindi niasi ato ra. Kanang imuha dihang pan ba katong mga pulo nimo nga bangag. Ako ang saraan ma'am tingin no. Pitrumak Wow. Ati wa siya ano, ba ang imo nga Guba ano na nang Makina, makina. singer. Oh. Makina sa Kani panahe. Pitrumak Pitrumak. karaan. Oo. Ang gaan sa una may si kurente. Hinagdaan po sa kong asawa. No, ito, nabungkag to. Tubo na rin nabilin ma. Tanan, Pulo puloon ni ni siya, tanan. no? Mga pulo na ang sako na kay saway na tunga. So, Saway puloon man ini is siya tunga. nga coins na tunaw ang Tunga. sa tunga. Oh. So, ara mga puloon. Daghan to kay gidalas bata gising-sing. Mm. Naghani kayo. Eh, Puno na yung taas mo ni. Ginarapo na iyaha diha.
So amo ni ang Mga hindi duha man lang na kasaplay tunaw. akong sensiyo diha. Halad man sa tao. Halad man is tao. Oh. Sa may Santos. at Duha ni Tupang. kay ngunanaw. Wow. Muna yung Puno nabilin. ng garapon nga kanang niyagi ko nagdulsi gani. Mm. Puno. Ay. Nalain ng sensiyo aw Oh. kanang Ako pati. pa ang isudlan mas stick o. So natunaw ang sa Ang kuan niya, tunga. Ato nga. Pero ang higad wa hindi gid. Matunaw dali. Nasunog na wa. Ang makina nga singer. Ah. So, grabe. Nga